Matthew Kapitulo 5, versikulo 43 paingon sa 48. Nagkanayon, nakadungog kamo nga giingon kami adto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghantag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo ganti gikan sa Dios kun ang inyong gihigugma mao lamang kadto mga tawo nga nahigugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana kun kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man niana kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang amahan. Nga nang hingpit ang inyong amahan tuwa sa langit. Magampo na kita labing kamahal ng Diyos. Kaya salamat Lord sa kalampusan sa pagpag-abot na mo sa pag-ampo. Minigagabiyon, paday na maghihangyo ang bulang espiritu na mag-andam sa makasingkasing na sa pagdawat sa imong buhay pulong. Sabangi, gihay kami, katawato na mo imong pulong na mapausanon o ka na magdala ka na sa kaalam sa pagkinugugin. Dalay ko sa Diyos, pagampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Matthew 5:43 paingon sa 48 ang iyang tibok istorya context niini nagpadayon si Jesus nagpadayon sa pagtudlo mahitungod sa gugma o pagpaubos pagka mapausanon o kani kabahin sa iyang wali dito sa bukid no? Human nga nagmando siya sa mga magtotoo nga dili manimalos bisan ginainsulto na o gipalabda ni Jesus ang idea sa gugma nga dili lang higugmaon ang mga angayan higugmaon dili lang higugmaon ang mga Kristohanon kundi naglakip bisan sa mga kaaway no higugmaon apil ang kaaway so atong title nini atong serbisyo ngadto sa uban kana man ang the second most important nga sugo sa Ginoo di ba love your neighbors as yourself. Maangin mo sa katao sama sa paghigugma mo sa kanay ang uh, importante kaduha nga importante nga sugo. So kasagaran no, mapakyas kita sa pag-ila sa atong pag serbisyo sa uban. Kining uban mga igsoon or others kinsa man ni sila pwede nga atong igsoon sa pagtuo pwede nga atong pamilya higala or mga ekstranghero mga bag-ong na tao nga atong kahinagbo. So, kung yun sa nato sila pagtrato, manubag kita sa Dios mga igsoon. Ang pagka-selfish mo usa ka dakong sala nga atong napasagdan sa atong mga kinaiya. Ang pagka-selfish mo na hinungdan na ang sala ang pagka-selfish mo na magpugong nga dili nato makita ang panginahanglan sa uban. Sa una nga punto, kinahanglan kita maghigugma sa uban. Kinsa ning uban? Una, dili kita, ano dili kana kita. Ang others dili kana kita. Dili na to higugmaon ang atong kagalingon, no? Kung dili lang naman ang paghigugma sa ulingon, di man ang ulingon pero naapod paghigugma sa uban. Kaning uban, kaning others dili ni kita kun dili sila. Dili pud ni ang Dios inalahi mo pud tong sugo nga higugma ang Dios from higugma ang Ginoo nga imong Dios tibok nimong kalag kasik kusog no so kung dili klaro nga ang kaning uban mao ning atong isig ka tao no gani ang Dios nagsulti nga kinahanglan natong isipon nga ang uban mas maayo or mas importante kaysa atong kagalingon ang Pilipos 2:3 ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog
pagpaubos sinon kamo isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kan ano mo lang sa Christian na amang galing competition pero kuan lang siya friendly no dili siya nga treat gini mo imong compete o kontra nga kaaway dili as friend as higala lingaw-lingaw no lingaw-lingaw no? Dili siya isipon nga maayo kayo labaw kayo daog so ang atong paghukom masukod pinagi sa atong pagtrato sa uban no? Dili lang katong mga buotan nato kundi dili bisan tong nag-abuso nato nang gamit nato sa muna ang uban pag-isip sa uban mas maayo kay kaninyo pangayoon nato sa Ginoo nga Ginoo Lord tabangi ko nga mabuhi everyday adlaw-adlaw nga dili ko naka-focus lang sa akong kagalingon kundi dili bisan sa akong pag-ampo ng uban ng akong pagkahuna-huna ko no tabangi ko Lord nga sa akong trabaho sa akong pagbuhat niini nga sincero tinuod para kanimo ug para sa uban ha? Atong tugutan pasagdan nga ang atong kagalingon no malansang sa atong uh, patyon o ilubong ang atong kagulingon ng mga tinguha ha? Pangandoy kay kawang lamang atong paningkamot na mabuhi kon ang atong pagkinabuhi para ra daypod sa atong kagalingon no? Sa blesta sa Ginoo na sa purpose kay kini para sa uban no atong prayer na o muto tabangi ako sa pagkinabuhi alang sa uban aron ako mabuhi sama kanimo kay si Jesus may ani di man para sa gulingon kung para lang sa gulingon ang iyang gihuna-huna di na siya kailangan mo ani diri pasagdan na niyang mga tao na naglunang sa kasalanan naglunang sa lapok sa hugaw mga kahiyahin naman sa dito balaan ng Dios perfecto na sa langit nga dito puro na nakalipay anong kinahanglan mo sa mga idol tungod kay wala siya mamanahuna siya hulingan kundi alang sa kayuhan sa katawhan nga naungaw sa kakuyaw ang ilang mga kinabuhi no? ang ang na mabuhi ta sama kang Kristo na naghunahuna sa uban mo nang adunay ang Matthew 25 37:40 to 45 kunya mitubag kaniya ang mga matarong Ginoo kanusa man kami nakakita kanimo gigutom ug ipakaon kanamo giuhaw ug ipainom kanamo kanusa man kami midawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila o uhubo o gibistihan kanamo kanusa man kami nakita kanimo nga nagmasakiton ug yatiman kanamo ug gibalanggo ug giduaw kanamo unya nga hari motubag kanila sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon gihimo ninyo kining alang kanan ang hari mitubag kanila sultihan ko mo nga sa matag higayon nga magdumili kamo sa pagtabang sa usa nining labing ubos nagdumili kamo sa pagtabang kanan so nagayod ang pagtabang nagayod ang panawagan sa atong pagserbisyo ngadto sa uban dili lang sa atong kaugalingon naman gyapon ang pagatiman sa kaugalingon pero mas tagaan ang prioridad ang panginahanglan sa others sa uban no na pagtinambayungay pagpinasanay carry one another burden no na ang gayud no pag uh, sacrifice alang sa uban kanya ang pag-iya matuman nato ang sugo ni Kristo no sa naagayon mga igsoon busa ang na samtang may kahigayonan kita buhaton tang maayo ngadto sa tanang tao labi na gayud sa isig ka magtuturo sa Galasya 6:10 na kanayon mga igsoon sa atong serbisyo sa uban kinahanglan kita may gugma sa uban mao na ang atong serbisyo nga ihatag no? Ang pagbati niini nga bersikulo nagsulti kanato nga natay importante kay nga serbisyo ngadto sa uban na kini kinahanglan kita magmapainomsanon no? Katong bahin ay sakripisyo sa atong gulingon aron matabangan lang ang uban samtang may kahigayunan nabay kahigayonan naapirmi apan dili lang nato gakakita no kay atong at matabunan sa atong
Kaugalingon sa atong gusto, no? Naamagid ka na yung panginahanglan, no? Ug atong ang gingon sa pulong sa Ginoo, no? Do unto others. Buhata sa uban, gusto nimo nga buhaton pud sa iyo, no? So buhaton nato ni mo ni atong gusto nga buhaton nila pud sa tuwa bisan og dili kanila buhatan ni ana, no? Basta kay buhaton nato na kay mo gingon sa sugos, no? Buhaton nato na sa uban, no? Ang, ang Roma 12, pag matulanan ka mo sa inyong paghigugma, likay ang dautan ng hupti ang maayo. Roma 12, no, pa yung sa si paghigugmay ka mo, pag-ayo, ingon nga mga igsoon. Iya kay Kristo, pag pinahuray ka mo, ayaw ka mo pagtapol. Diya mga igsoon, di pag higugmay. Pagpaambit ka mo sa inyong sikit tao, nanas ka doon, magdiwata sa inyong balay ang mga dumuduong. Dumuduong, di naman ang Kristiyano, no? Mga, mga dayo, no? Mga dayo. Paano mo na ilhi. Kabalo nga pinadala ko sa Ginoo. Ha? So muna mga igsoon, padayon ang pagbuhat alang sa kahinayaan sa Dios ug mahimaya usab siya nga kita mo buhat alang sa kayuhan sa ato isikata. Dili lang puro kaugalingan. So muna ang Bible, no, dili lang puro mo ni para sa atong kaugalingan. So muna sa atong panapos karon mga igsoon, kung gusto nato nga magkinabuhi sama ni Kristo, ano dayon sa gibuhat ni Kristo, ha? Jesus came to serve. Yani siya aron mga lagad, yani siya aron to save the lost, aron pangitaon ang mga nasala. Gusto nato nga magkinabuhi sama na Kristo, no? Kinahanglan nga buhaton nato tanan atong buhaton para sa kayuhan sa ubang mga kalag, mga ubang mga katawhan na sila matabangan, na sila mapaambit na sa mensahe sa maing balita sa kaluwasan. Kung kinahanglan, no, bunot ta sa tong bulsa, kung mo na panguna, aron sila, uh, aron kita makahigayon, no, sa pag-share kanila sa kamaturan, o naapod ang pagampo. Dili gid wadon, no? Kinahanglan nga magmaalamon kita diha sa pagampo, dili mag-usik sa mga kahigayonan. No? Yan mga tao, ay mga time nga matakto mga itong baba. Tama na to sa nahuna, siran ko ni, siran ko ni na. Tawag kay dili basta-basta ang pag-release ngadto sa uban, labi na sa gospel, labi na sa mga balita sa kaluwasan. So muna mga igsoon, daghan man tag mga tinguha sa kinabuhi apan kita dapat magmahuna-hunaon gayud sa uban. By prayer, diha ta maglambo, mag-improve mga igsoon. Kung lagi mga panahon nga, sayahan nga ay wag na hitabo ba? Pero ang importante, nabuhat na to ang part, tugyan na to sa Ginoo. Kung dili man kita ang gamiton, na ay gamiton ang Ginoo. Resourceful man atong Dios, no? Di man gud sa kawad-an no? Source, supply na siya mo gud ang tinubdan niya ang tanan mo. So amen ba mga igsoon? Sa kana ang atong pagdasig nining kagabiyon kay wa may laing tumong sa Kristohanon. Ang Roman Christ likeness ginayahan Kristo ato mapaambit dinhi sa kalibutan asa man kita ma uh, asa man kita na nahimutang mga igsoon. So si Kristo may mampuon, si Kristo adunay panghuna-una sa kayuhan sa uban sa katawhan, si Kristo daghan man angay unta nga tinghaon apan mas tuman niya gisunod niya ang kabubuton sa pamana mao man ka ng kabubuton sa Ginoo na mga igsoon ihalad na to ang atong kinabuhi alang sa pagsunod sa kabubuton dalay ko ng Diyos. So mga puta labing gamana nga Dios amo kay pasidunggan pasalamatan Lord God sa kalampusan sa tanan nga
gibuhat karon sa prayer meeting sa pulong nga among nadungog, ikaw Lord God ang panalangin nga kini la dili mo labay nga kawang lamang sa matag usa himuha Ginoo nga magmabungahon kini dinha sa among mga kinabuhi o magmabungahon kini nga kini ma-share namo sa among mga pamilya, ma-apply namo sa pamilya sa among isig ka tawo asa man kami himuon nimo nga maayong implo aron ang katawhan nga magsud-ong mag-obserba ka namo magpangita sa mag-uhawon sa imong presensya kung kinsa nga Dios nga among gialagaran nga naghatag ka namo kabagumon. Salamat kay Dios sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay mga igsoon, salamat sa Dios sa iyang paghatag ka ng kalampusan ng kigabion sa atong uh, pagbabay, pagpanapos, pagamuta. Among Dios amahan, nagugamanan. Salamat kayo sa inyong pagkamaayo. Salamat sa mayong panahon. Salamat sa mayong connection. Sumatag sa among pag-ampo Ginoo, Lord God, nga maghatag kag uh, comfort, kalinaw sa pagkakusa, sa among pagpahulay karon, Lord God, ang uh, hatag proteksyon, hatag kalinaw, Lord, uh, ang imong pag-uban, Lord, sa matag usa, Lord, sa among kinabuhi, Lord, among masinati. Lord, Lord, himuha Ginoo nga uh, fruitful, himuha Ginoo nga mag-improve matag adlaw. Lord, matag usa ka namo diha sa pagsunod sa imong pulong, diha sa pagsunod sa imong pulong. Salamat kay Dios sa ngalan ni Ginoong Jesus. Salamat